Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Damay gala diri sa atong pagtuon sa libro sa Tagaruma og nahinaot ko nakas kapiskays panglawas og tibawason ta ang atong hisgutanan ni anak kita karon sa lesson 14 og atong basahon ang Roma 1:29 ngadto na sa 32. Matod pa sila na puno sa tarang matang sa pagdili matarong, pagkadautan, kadalo, panghimaraot. Sila puno sa kasina, pagbuno, pakiglalis, lansis, kangilad. Sila mga tabian, malibakon, manumtanom sa Dios og mapasipalahon, mapahitason, andakan, tigbog nagdautan, masupilon sa mga ginikanan, hungog, walay paglaban sa pulong, walay kasing-kasing, mabangis. Kini sila bisan ila nang nasayran ang pagbuot sa Dios nga ang magbuhat sa maong butang tako sa kamatayon, di lamang kay nagabuhat nini kun dili giuyunan usab nila ang mga tao nga nagabuhat niini. Mao kini ang atong gibasa, atong isa-isayang buti pasabot niini. Si Pablo nagsulat sa listahan sa mga sala diha sa atong atubangan isip pagbatbat sa napulo kasugo, dili maghisgot nini sa positibo nga paagi susama sa mga pilosopo aron masukod ang uban ug makundina sila niining paagiha para pag-ila sa atong kaugalingon uban ang kahadlok ug makita ang posibilidad nga dunay mga sala susama niini nga naa magpuyo sulod kanato. Siya kinsa nga nagapuyo nga wala ang magbubuhat puno sa kahiwian ug walay katarong. Tungod kay ang espiritu sa yawa gadala og lahing bunga ngadto kaniya nga walay balang espiritu. Ang tao mabuhi nga anaa ni Kristo o adto ba siya mabuhi dapig sa yawa, walay pwedeng diha sa tunga-tunga. Ang Ginoong Hesus ug iyang apostol nga si Pablo miila sa paghimog sala isip unang sala. Ang sala makahilis hugot sa gugma, makawala sa pagsalig o pagkamatinud-anon sa Dios o muabri sa dakong pultahan sa walay pagtuo ngadto sa Dios. Ang laway nga pagpakasala mo dominar sa wala nagtugyan sa gahom sa Dios, kasagaran sa katawhan nga nakasala nagunahuna sa mga pulong ug sa buhat og dili sila limpyo og busa, adunay pagkamalimbungon kung nakaila ka ba igsoon sa imong kagalingon, ang imong konsensya gasulti kanimo busa ayaw ipanghimakak imong kaagi apan paghinulsol nini. Kabalo ka ba nga ang tao nga walay Dios dili matarong busa tawgon siya nga dautan. Ngano ang mga magtutudlo sa atong eskwelahan gasulti bahin sa katawhan, edukasyon ug serbisyo sa katawhan kung ang katawhan mismo dautan og dili matarong. Wala ta nagkinahanglan sa kabaguhan o kaalam o kalambuan apan atong gikinahanglan ang bag-ong pagkahimugso ug ang kausaban sa nahuna og kasing-kasing. Siya kinsa nga wala nakaila sa Dios, nagigugma sa sabi o nagtukod sa iyang kinabuhi niining mamatay nga Dios. Iyang paghigugma sa iyang sapi mudako susama sa pagdako sa iyang sapi, kini nagiya niya nga mapalayo sa paglaom sa Kristiyano busa siya mapasigarbuhon sa iyang kinabuhi o magpuyo sa dautan o puno sa kasilag. Ang tarang ubos sa mahugaw nahuna puno sa kalaway o paglimbong, kasilag, garbo, bakak o pangilad. Ang malawayon nga tao gabuhat og daotang batok sa iyang kaaway ug sa iyang silingan.
nagpakaaron ingnon nga adunay pagpakabana nila apan iyang kasing-kasing puy-anan sa daotang murag bitin. Kasagaran ang motibo sa malaway nga tao mao ang kasina sa uban, wala siya nagmaya sa iyang bendisyon. Kung wala siya nagmaya sa bendisyon sa ubang tao, tungod kay mas gusto siya nga makabaton sa mabungahon o malampuson kaysa uban. Dugang pa gusto niya nga mahimong dato, mas ampungan, mas nahibalo o mas mapasidunggan kaysa bisan kinsa. Ang pagkamasinahon o kahakog mao'y sinugdan sa mga daotang buhat. Bisan ang mga advertismo sa TV migamit o kahinam uban diha sa kasina aron madani ang mga tao nga mupalit sa ilang produktong gibaligya. Ang badaotang kahinam dili lamang maghupot sa hunahuna nga motipas sa pagkamaayo apan ang pag-abri sa portahan aron sa pagpatay, kasilag, pagsulti og dili mayong pulong. Ibutang sa imong hunahuna nga si Jesus nagtudlo kanato nga bisan ang hunahuna sa kung sa likway, pagdumot o kasilag sa sala sama sa pagpatay tungod kay ang atong tumong mo ang pagdaot sa uban, kitang tanan mga mamumuno o mga anak sa mga tigpatay diha sa mata sa Dios. Kining madaotong espiritu daling mugula sa atong pulong o buhat kung kita maghimo o mga panagtigom o makahaparte diha sa atong komunidad, sa atong pamilya, samtang ang balang espiritu gusto og kalinaw nga mupataliwala sa mga kagubot aron kita mahimong tigpalinaw. Ikaw ba ang hinungdan sa kagubot o katibulaag sa mga anak nga gahig ulo? Ikaw ba hinuon ang gasunod kung gasugnod sa away? O ikaw ang paagi sa kapasayloan o panag-uliay o mutabang tapuson ang mga away bisan magsakripisyo ka? Ang paglimbong usa ka batasan sa yawa, batasan nga dili makita sa Ginoo. Kung kinsa ang gabuhat sa iyang plano pinagi sa paglimbong mulaang sa mga yanong katawhan pinagi sa mayong pulong siya usa ka anak sa yawa. Ang bunga sa Dios ng Espiritu mao ang katarong, prangka o pagkamatinud-anon apan ang pagpamakak sa iyang susamang buhat kini iya sa yawa. Ang ubang bunga sa impierno mga panlibak ug ang pandaot sa ubang tao aron musikat ang atong ngalan. Ang atong ngabil puno sa hilo ug ang atong mga tiil maoy una nga magdalag hugaw sa uban. Ngani andam kita nga mopanghimakak sa atong paryente aron lamang baluwas atong kagalingon ug aron atong kagalingon mahimong sikat. Kitang tanan nakasala maski gituyo o wala, adunay kasilag sa Dios kay kung kinsa ang nahigugma sa Ginoo, mahigugma usab sa katawhan. Apan kung ikaw mo istorya sa walay maayong pamatasan batok sa mga tao og mo biyay-biyay mo kundina kanila nan ang espiritu nga nakigistorya kanimo nining walay kaangayan nga pulong gikan ra usab kanimo. Kay kung naa kay kasilag sa kang bisan kinsa imo usab gikasilagan ang Dios tungod kay ang Dios gugma ug kinsa ang musunod sa gugma musunod sa Dios og mupasaylo mupanalangin og mohigugma bisan sa dili angayan higugmaon alayon sa tinubdan sa gugma. Ingon nga ang yawa mapasigarbuhon sulod sa kasing-kasing mausab ang mga dautan. Kahibalo sila sa bug-os sa ilang kasing-kasing ang ilang tanang sala, kalaway o kakulangon tungod niini nga kahibalo mangita silang tabon sa ilang dautang kalag. Kung nahimo silang arogante,
nagpalabi mapasigarbuhon susama sa pikak nga gawnahuna nga ilang kagalingon bantugan maski katawhan ilang mga kun maski katawanan ang ilang mga kagalingon. Susama nini madagmalon sa mga uyamot ug salbahis ngadto kanila nga nagsalig lamang sa ilang kaluoy. Ulipon sila sa ilang kaulag ug puno sa mga kaulag ug pagkamarunong. Mipakita sila nga daw maayo, bulahan o importante apan kung sila nag-inusara na madungog nila ang Dios nga nagkundina kanila sa usa ka pulong mahugaw. Sa ilang pagpangita ug sala sa uban ang sa ilang pagbuhat ug kaayo mas bibugat ang ilang sala ug ang ilang daotang espiritu migawas diha sa ilang pamilya pinaagi sa dili pagkamasundanon. Wala nila gitagad ilang ginikanan isip mugiya haom sa sugo sa Dios apan walay batasan nga ilang gipangayo ang salapi, kagawasan ug katungod maski walay gibaylo nga pagserbisyo, sakripisyo, gugma ug trabaho. Sa maong paagi ilang gitamakan ang gugma nga gihatag sa kinabuhi o kasilaga nila ang walay edukasyon nilang mga ginikanan. Wala sila makahibalo nga di ay diri sa kalibutan ang sala mao ang pinakataas nga kabuang samtang ang kahadlok sa Dios mao pinakataas nga kahibalo. Ang tanan dili mutugyan sa espiritu sa Dios dili makasabot niini unsa apa nakakita sa tanang butang nga puro sayop. Nawala na hinuon ang ilang sumbanan kung unsay maayo sa ilang kagalingon ug tibuok komunidad. Sa maong kahimtang, dili nila makita ang pagkamapailubon sa ilang kagalingon, busa sila dili masaligan. Ang tanan dili mutugyan sa Dios, dili pod mo tabang sa katawhan. Ang pagkamatinuhoon sa Dios makahimo sa tao nga matinuhoon apan siya nga magpuyo nga walay Ginoo magpabilin nga nasalaag uyamot og naglaag-laag. Ang Dios gugma og maluloy-on kalaot sa tanang bibiya sa tinubdan sa tanang kaayo kay ilang kasing-kasing mahimong tig-a sama sa bato. Ilang gihigugma ang ilang kagalingon o gikasilagan ang uban. Tanawa imong kagalingon, gigugma ba nimo ang imong mga kaaway? Daluoy ka ba sa mga kabus? Si Jesus naluoy sa iyang mga nagkatibulaag nga katawhan, nga ang nagantos sa ilang mga sala. Imo bang gikondina sila o gihigugma? Wala kabay kaluoy o puangod o giusab ka ba sa Espiritu sa Dios aron ikaw mubarog atubangan niya isip pari nga mo representa sa mga makasasala? Mas daghan atong mga sala kay sa mga balas sa kabaybayunan. Ilha ang Dios aron maila nimo imong kagalingon. Siya nga nibulag sa batasan sa Dios angayan sa kamatayon o pagsilot. Tanang katawhan mga makasasala sukad sa ilang pagkabata. Ikaw dapat mamatay sa imong paglapas o kasalanan karong adlaw. Ang kabalaan sa Dios kinahanglan sa imong kadautan. Wala kay katungod nga mabuhi. Ang tanang katungod sa tao bakak aduna laman kitay katungod nga mamatay sa atong mga kasalanan. Naglakaw-lakaw ka sa inyong lugar nga murag gihukman sa kamatayon dili sa mga tao apan sa Dios busa kanus apan nimo baguhon ang imong unahuna og sinsirong maghinulsol. Kung dili bugos ang imong paghinulsol, imong sala maabot sa punto nga ikaw malipay sa sala sa uban, wala ka makasala lamang sa kalipay apan sa katagbawan sa sala sa uban ug nag-aghat nila sa pagbuhat niini ug pagtintal sa ilang pagkainosente. Paglugway sa imong sala ngadto kanila. Kini usa ka bugat nga sala, kulang pa ba diay ang kadautan sa imong kagalingon? Kinahanglan pa ba nga kung kinahanglan pa ba nga matakdan atong komunidad sa imong kadautan?
Tanawa imong kagalingon, nahimuot ka ba sa imong mga sala? Nagtagbaw ka ba sa katiga sa kasing-kasing sa uban? Kung dili ka ba muhilak sa tinud-anay nga paghinulsol sa imong kagalingon o sa imong katawhan? Ang Espiritu sa Dios nagdalaban nimo sa bugos nga paghinulsol o hangtod karon ikaw mahambugon sa gihapon. Magampo kita igsoon. Dios ko kaluy ako nga makasasala. Kay balo ka nga matagtulo sa akong dugo sala ug sa akong mga mataghugtong ako ang tinubdan sa lutang hunahuna. Mawagtang ako sa imong kasuko ug sa imong paghukom sa pagkamatarong. Pasensyahi ako ug ayaw ako dauta sa imong katarungan. Baguha ako ug akong higala silingan nga dili kami matagak sa impyerno. Hatagi ako katawhan ug akong kagalingon sa kaalam sa sala ug mabago akong kasing-kasing aron ikaw magsugod sa imong bag-ong pagmugna kanako. Kaluoy kami o Dios og pinaagi sa imong mahigugmaong kaayo ug ayaw kuhaa ang balang espiritu kanamo. Amen. Dunay pangutana igsoon, unsa ang 5 ka sala nga nalista sa mga listahan sa sala nganong imong makita nga dayag sa kalibutan karong panahona? Usbon ko, unsa ang 5 ka sala nga nalista sa atong gibasa nga imong makita nga dayag? Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.